Hello guys, mga pitayo. Mga pitay. Tagalog pala ka? Oh, sige ina sila unsa imong gi sabihin mo sa kanila kung ano yung iniinom mo. Birch tree. Na? Sino nagpatrasas ng birch tree na yan? Si Angel? No. Si Hindi. Liza. Liza Soberano Oh, pala Liza yun. Soberano. Akala ko si Angel Locsin. Hindi, ba't ito no? Hey! Sa akin naman mga boys, iniinom ko ay Nescafe Crema Latte. Mga pita ninyo. Di ara, thank you di ay kang Sister Bay o Tita Hill sa imuhang Golden Cup from California. Thank you kay Baya. Pero medyo na ko siya gigamit, ganahan ko kay ay, tagsa kabaldi ang sulod. Rating daghana. How about you, Day? Ano na? Anong kasalanan mo kay Mama? Mama. Pwede mong i-share sa kanila Nasa kung... unya sa buho. Tagalog. Naipariyag nung ni Tia, napipariyag nung... Shout out mo si Teya, ang best friend mo. Hi, Teya. Napipariyag ka nung ni Terdy. Oh. Saan mo Si nakita? Tia kay pariyag nung kay sa grade 4 arong nga bright siya. And si Terdy nga ay pariyag nung ni Terdy kay grade 4 nga sa subject na mo nga math. Gwapo. Pariyag siya nung niya. Kuan sa black. Pero bugo ito. Bugoy? Bugo. Wa may bugo. Why bata nga bugo, why taong bugo. Daghan tapulan. Unsa nga pagkatapulan? Tapulan magtuon. Tapulan maning kamot. Una siya pero walay bugo nga tawo. Tapulan mo diskarte, tapulan sa tanang pamaagi. Labaw sa tanang tapuan magtuon. Way bugo. Kung kugihan magtuon. Imo nang gitot ba siya maayo? Kilay. Nga, anong kasalanan mo kay Mama? Wala. Ayaw itugan. Bakit na? Natatakot ka? Kailangan kasi matuto kayong magrespeto sa inyong mga magulang. Hindi pwedeng desisyon nyo lang. Hindi. Nagpapayo ako sa mga bata rin na nanonood. Hindi pwede yun kasi mga bata pa kayo. Hindi mong kalimutan na nandito na si Mama. Okay? Nakilay is life palagi. Batim kilay ay. No. Nailahi oy. No. Wa ko kilay. Kapod, wa pa ka kilay. Let me see. You have pero nipis lang. Meron Pero lahi-lahi ang kilay. Ibutang nako. your kilay is like the kilay of your dad. Oh, your lola. Presensya. Allah, sumba. No. Don't say bad words. At all. Allah. Ina, mga unta ninyo. Mga pika. Au. Hoy. Nag-vlogs, bude kag imuha, no? Video sa day ka. Hello, guys. Magpunta kami ngayon. Tagalog pa siya. Hindi pwedeng sabihin. Ako lang niya itong i-post. Ito bang nangatuta sa kuwan? Si MC Bo. Hindi pwedeng sabihin, guys. Tagalog pa siya. Diyos ko po, rude. Taray. Sa cellphone ni Papa, de ito? Okay, sige, ikuan dia kay mag-shoutout tayo. Salamat sa mga viewers natin. Butang dito sa kuan sa YouTube. Diba? Taray. Ang lagi, katong naka-kuan ka, di na mao. Ayaw i-music. Kinaasa itong katulis at tutagis. Taray. Murag ka na. Hello guys.
Punta daw siya SM Cebu. Ako rin yan hipos ba? Diyos ko po, Rode. May loads papa ni mo. Iunin din ang wifi. Wa na load ang wifi, uy. So, ayun mga boys. Among kinabuhi diri. Ana mas na si Jis ay basang katal na ana. Di jud ana. Ha? Kinabuhi sa kamot sa taman-taman. YouTube ko lang do. Hinay man ang data sa Ay, imo pa. wow. Wala naman data sounds. Kung ba ka banta na sounds? Kung diling tayo sa... Hinay kayo ang data sa usa ka cellphone. No? Di rin ako magtanaw para sa shout out mga bay. I-share din na mo din i-kanang ipasa ni mo. Dira atong gisaw-saw pan Ramona. Duha ka tutoy-tutoy. Mo ha? Huwag na. Purya buyag. Nya, next time na lang ta mag shout out mga bay. Hello na lang ninyong tanan. Og ilok. Ang kaaslom. Muta! Daw? Ano daw? Taasi mo ilok, di ba? Ew! Yung dyan sa iyo diha. Kalimpyo na akong ilok. Kalimpyo na, malimpyon ka ng agay! Katulo. Da, natuluan. Hala, nahikap sa ilok, nahikap sa pan. Da. Ano? Ilok. Tas. Ganun dito mapiga sa among pusimot. Dire. Dire nga side. 1, 2, 3, up! 1, 2, 3, up! 1, 2, 3, up! Saka na. Anong nararamdaman mo na nandito na ako sa iyong tabi? Wala. Masaya, malungkot, nag-aalala? Nag-aalala. Nag-aalala bakit? Mamunal man ka. Kay? Ganong nabunalan? Kay? Doon ko. Kay maato na ka. Kay nga naman? Darna! Darna! Hey! Diri ta kay magtabangan ko nimo magatubo ta. Diri diri. Mamunal jud, disiplina kay usahay. Kanang di na maayo. Sa patilawon pero gamping lang po to sa atong pagpamunal, control po nato atong pagalingon. Na di lang nato ipaigo sa mga delikado nga mga parte sa lawas sa bata. So ako mamunal ko. Ya sampot, pero di jud kay kusog. As in. Pero syempre masyak sila kay sa 7 ka tuig nga wa ko sa ilang kiliran. Wala mama nga namunal. Puto man. Ako na pong explain sa ila, mo na mo to. O nilaom ko nga, mabot ra gyud ang adlaw nga. Ila ra jud ma-apply sa ilang kaugalingon. Ako mapagdisiplina sa ila kay para mangito sa ila. Ila man tong magamit sa mga kaigsuunan, ilahang makauban. And then gamit ato nila silang kaugalingon. Mahinumduman ra ko nila. So, although na sila na-shock sila. Ako po na-shock. Oh, mabalakas ako pagkahuman. So that's why mangita ko pamaagi nga. Kalingkoron ako sila diha. And I'm gonna explain it to them. Kung nga nung nahitabo to. Mag-istorya ko sa ila ha. Minti gina English. O
Talagsara ang Bisaya, Tagalog, English para makakaton po sila. Except sa ato ang mother tongue na to nga istoryahan ang tong Bisaya. But mostly, English ko sa ilaha. Para makakaton sad sila ba nga, oh, kaduha sila nga bagong word. Usa na ma? Buta naman. Sabot. Ali, diri, ali. Ako na ko, ma. Ah, Ako kahit ibaw na ko. Ngapit, ate. Naputol ako, ate. atong ayun. Tabawon ko maayo, di ba mon? Ngani mo ha? Kuha na. Oh. Kuha na. Ano man ang kuha na yun? Dali ra na ayun. Hindi, hindi ka ayun. Dali ra na ayun. Ako Ang katong amiranan niya. Punong ano, di? Kani lagi kaning lingin gamay. Mandar pa ni Karon. Hawa sa kinag talking to bless. Naputol. Ang kilid, Ha? ang kilid mo inaputol ka nang ibutang nimo sa imong finger. Okay. Ay, dili baka ng mga ano ba? Ang lambo. Ang pisi. Ang mga pita ali. Nasa kana? Ha? Mga pita. Ay pali usaw-usaw di kapi. Ali. Okay. Ali ba? Put. Tuna ay gitawag ni mo ali. Diri saw-saw diri lang ali salot ali. Kani ani oh. Uy, purutan na to imong birds tree lang. Kakwantong birthday kay pang dagkura pa na. Dalang kote. Hari ka? Nag-snack na ka? Oo. Ano nga sa suga? Drink your milk. Angel, ayaw. Oh my God. I cannot see my booty. Na. Nito kay please no. Sige, bye-bye na mga bay. Gaduwa sila, oy. Nya, lubat na sab ko.